Gilibkas na ang temporary travel suspension sa mga sea vessels sa pipila ka mga ruta sa Kabisayan. Samtang nag-anam-anam na pagpagawas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Hiner. Apan ang pag-asa may pahinumdom nga di gihapon ang ayamo kumpiyansa ang mga gagmayng sa kayang pandagat tungod kay padayon pang masinati ang kusog nga hangin ug ang mga pag-uwan. Tiloan Mirondina sa report. Human naglandfall alas 11 kagabi sa lalawigan sa Isabela ang bagyong Hiner, padayon kining naglihok paamihan ang kasadpan. Karong gabi uugma sa buntag, gipanglantawan kining makagawa sa Philippine Area of Responsibility. Karong gabi ugma sa buntag usab, musulod sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong may international name nga Pulasan ug pagatawgo na unya kini og bagyong Helen. Matod sa pag-asa, pabiling menos ang tsansa nga mopaduol sa kayutaan sa Pilipinas ang bagyong Helen ug mugawas sa usab dayon kini sa Philippine Area of Responsibility human sa pipila ka oras sama sa bagyong Enteng. Ang presensya sa duha ka mga bagyo ang hinungdan sa padayong pagkusog sa hanging habagat nga nakaapekto sa tibuok Kabisayan. Expected gihapon nato na light to moderate with occasional heavy rains, but ang atong hangin is moderate to strong gihapon within this week. Possibly much improved pinakasayo na ang Huwebes diri sa Central Visayas. Gilibkas na sa pag-asa ang gale warning sa Northern ug Central Cebu, lakip na sa Camotes Island. Apan pabilin pang giisa sa pag-asa ang gale warning sa Western Seaboards sa Southern Luzon ug Visayas. May gale warning pa usab sa Southern Seaboard sa Southern Luzon, Eastern Visayas ug southern portion sa Central Visayas. Sa maong mga dapit, gipanglantawang masinati pa ang kusog nga hangin ug dagkong bawd nga delikado kaayo ilabi na sa mga gagmayng sakayang pangdagat nga may 250 gross tonnage paubos. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.